Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mibalik na usab sa daplin sa lanaw sa Galilea. Og may panon sa katawhan nga midugok kaniya o gitudluan niya sila. O niya, samtang naglakaw siya, nakita niya ang usa ka kubrador sa buhis nga si Levi, anak ni Alfeo, naglingkod didto sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, sunod kanako, og mitindog si Levi og misunod kaniya. Wala madugay mikaon si Jesus dito sa balay ni Levi, dihay daghang mga kobrador sa buhis og mga makasasala nga misunod kang Jesus og pipila kanila nakigsalo kaniya og sa iyang mga tinun-an. Sa maong dapit may mga magtutudlo sa balaod nga mga Pariseo og nakakita sila kang Jesus nga nakigsalo niining mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Busa nangutana sila sa mga tinun-an ni Jesus nganong nakigsalo man siya sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Nakadungog si Jesus kanila og mitubag, wala magkinahanglan og mananambal ang mga tao nga maayog lawas kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako muanhi sa pagdapit sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon Ikaw, ikaw, O O Kristo. Kristo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, O Ginoo, ang imong kusog naghatag og kalipay sa hari. Ang kusog sa Ginoo naghatag og kalipay sa hari. Mao ni ang sa unang mga panahon wa pa mataw si Kristo, ang kanunayng pilion sa mga tao nga mahimo nilang hari kana gyung tao nga kusgan, labaw sa tanan. Muna diri ang nahimong hari nga gipili mao si Saul, anak ni Kis, nga taas kaayo nga tao, siya'y kinagwapuhan sa tanan o kinatas-an sa tanang tao. Taga-abagar kuno niya ang ubang mga tao. So pasabot, siya mao'y pinaka number 1. Pero pag abot na ni Kristo, mga igsoon, lahi na siya og gipili ang mga sinalikway, ang labing ubos. Si Levi, usa ka makasasala, sinalikway sa kadagkuan sa mga Hudeo o sa mga pari. Di man ni sila paapilon o kanang worship adto sa templo kay i-consider ni sila nga mga outcasts, mga makasasala. Pero si Jesus nga maoy manluluwas, ang iyang gipili maoning mga sinalikway. Nagilingi ako na imong tupad na mupili ka na mga sinalikway. Kamong mga naghatag og kaning mubutar ta ba panahos eleksyon, mubutar ba ta na mga tao nga sinalikway sa katilingban? Depende tingali. Pero nganong mao may gipili sa Ginoo ang mga sinalikway? Kay gusto niyang ipakita nga ang iyang kusog, ang gahom sa Ginoo, maoy maghatag og tinuod nga kusog sa usa ka tawo. Kana bang ang usa ka tawo nga sangunan sa
himo og mga butang dinis kalibutan nga makaayo sa iyang isig katao, dili gikan sa tao mismo kung dili gikan sa Ginoo. Muna si Hesus sa iya sang pagpakatao sa kalibutan isip manluluwas, wa siya magpractice o wa siya mag-train sa iyang kaugalingon sa kanang pagpatay pinaagig espada, wa siya magkat-on anang para gubat, wa sad siya mo eskwela para ang iyang hunahuna mapuno sa kaalam o kabright. Unsa may gipuy-an ni Kristo? Ang kakabos, ang pagkasinalikway, ang pagkadinaog-daog, gani hatod gyud sa iyang kamatayon. Pero diin man siya kusog nga iyang giluwas nato. Ang kusog batok sa sala. Kay daghang mga tao kusgan kay glawas pero huyang kaayo sa sala. Daghan kay mga hari, mga prinsipe na kusgan kay sila glawas pero mapildi ra sila og usa ka babae nga huyang kaayo. Sama atong Samson og Delilah, di ba? Kakuan mo na istorya. Daghang mga hari, daghan sa kayong mga pari, apil pa mga obispo, mga kardinal, nga mga tag-as kay ranggo, mga bright kay tanan, pero mabuntog lag pari, mabuntog lag mga kaulag nga lawas nun, dili makapiog, matumba lang dayon. Daghang mga bana, mga managers, dagko kay ranggo sa kumpanya, pero mabiktima lag sekretary, mabiktima ganig maid, huyang kaayo. Nilingay mong tupad, nakusgan ka o huyang. Kamong mga ginikanan, ligon kay mo, dagko pa kay mo mga posisyon tingali, napayuban mga principal, mga superintendent sa eskwelahan, mga managers, pildihon lag anak, sige gyaw-yaw, kasa dayon, sige de gyaw-yaw, pari, sige de gyaw-yaw sa Kristan, na, pildi na. Ang ato yung kusog, kinahanglang isintro diha sa pagbuntog og sala. Muna diri sa atong ebanghelyo, ingos Kristo, ako, doktor, ang makasasala, masakiton. Nianhi ko paras mga masakiton, paras mga makasasala. Unsaon man pag-ayo sa doktor sa mga makasasala, kinahanglan ang doktor, or unsaon pag-ayo sa doktor sa usa ka masakiton, kinahanglan ang doktor way sakit. Kung ang doktor gani masakiton, way kapuslanan, kay di na siya kaayos masakiton, musamot ang sakit. Nabte katawan ang kanta ni Max Sorban, kanang ang title Upaw. Niya ni adto kuno ang tao nga upaw nga na problema siyang kaupaw, ni ngadto sa espesyalista. Pero nagduda kuno ang pasyente kay ang doktor sa purtis ang upawa. Unsaon pagtambal niya sa kaupaw nga siya sa upaw man sad. Hibaw mo giyon sa pagtambal matod pang Max Sorban siyang kanta. Niingon ko no ang doktor, ayaw lag kabalaka anang imong kaupaw kay madugay maanad ra ka, pareha sa kanako, maanad ra ka. So nakatambal gyapon siya, pinaagi sa pag-advise nga ay nala nagproblemahang imong kaupaw kay madugay maanad ra ka. Pero si Kristo way sala, mao nang nakatambal siya natong mga makasasala. O kinsa mang tawhana ang lig-on batok sa sala, kanang tao nga moangkon na kun way Ginoo wa gyud koy mahimo. Kanang taong mapaubsanon, kanang tao nga kanunay musangpit, dili magpakaaron ingnon, musangpit gyud og musandig og musunod gyud sa Ginoo. Si Saul nabuntog sa nises iyang mga kaaway, wa siya kadipinsa sa Israel. Kinsa may nipuli niya, mao si David. Si David nga huyang kaayo,
gilig-on sa Ginoo tungod kay naningkamot man si Hari David sa pagbinuotan o sa pagtuman sa sugo sa Ginoo, dili pagtuman sa iyang kaugalingong gusto. So inaot-unta, kita dinhi mutuman kita sa sugo sa Ginoo. Tingali o sa sugo sa Ginoo kaning pagpalit og slat. No? Mo na ako isip inyong pare, wa biasa ko magpabaya, no? Sige sa kog palit og slat. Kada ra noon simana ko mo palit og slat, pero kamo gusto mo kada adlaw, okay sad. O kada buwan, okay ra sad. Di lang sa karon kahatag ninyo og update tungod kay ugma na lang pamasubay karon. Manindog na ta.